So, we are now here sa headquarters ng NCCC Supermarket. And I have here with me, si Jeniel na pa dito. But, amuan nang gina-prepare daan. Everything para later, ready na ta. So, muna yung mga ingredients. We will be cooking. Hi, Jeniel! Hi, guys! Ang dakilang ko, pinaka-abtik kayo. Ang dakilang PA ni Miss R. Hoy! Grabe mo. Dili, uy. Kailangan Siya jud ang kuan. Actually, siya jud akong bossing ani. No! Assistant ng shoot ko ni Miss Ara today. PA, dakilang PA. Hoy, no. Kana na mangandam namin ni Jeniel diri sa mga ubang ingredients, 'di ba, Jeniel? Yes, kaayo. Later, paka na lang pagluto na to. Tao, kakapakataroon. Paka na. So, muna siya, 12-12 Christmas cooking show. Kana. So, tulo ka buok recipes di ay mo ang lutuon unya na ay pork hamonado, na ay carbonara, and na apoy fruit salad. Ang fruit salad, dili naman na lutuon, dali na lang man na siya. So, muuna siya. Dali lang kayo. So, muna yung behind the scenes. Ano ka unta din Miss Ara? Correct. Kung nakapang papunta na sa induction, tama na. Tama ba ni siya kung ginabuhay? Kasi kung yun na siya kuhan, ano siya? Ano siya, nasa magpapala na siya. Yep. Ay, mga hindi ko basurahan. Kaya din Miss Ara, kili. Ay, perfect! Ako na naikuan nun. Mami Ara, Yes po! isa lang imuhang monitor, i-cambio na lang sa script kung saan. Anyways, ang sa script kay, di naman mo kailangan magbasa na kay magbatin-batin mo. Magana na ng carry bell. Tapos mumura pa man kung nasuwayan si Madam. Dayan. Ano siya? Live siya diri, no? Dili ko siya salamat at least. Okay lang. Kung ano man ka ng friendships man ning dayan, nakastres-stress na, medyo unsa lang dyan siya, intellectual lang dyan na siya. So, nag-ready na ko daw mga research. Paano bahala Madam? Salamat na si Ma'am Ara kay at least. Yan, kulba-kulbahan ba ako, no? Ay, ano? Sige, go! akong ginabuhat karon is ang garlic. Akong gina-slice ang garlic kay sa pork hamonado and sa carbonara kinahanglan og garlic.
Pasensya lang. Jen? Kila to? 250 grams. Okay, ganun. Huwag naman ako. Okay. Okay. Ay, nasa yung Jen sir? Ito na. Jen! Pa-help ko pas-train na alang alit. Mo ba Sure. ito? Ay, mga trainer. Sige. Laban. Pero ako anang Ayo. Hi! Mamoy lang mo dere. Wala! Wala pa. Niya pa. Gusto. Kanan. Ano ba siya? Asa ito yung mukhang tissue dyan? Kamulo na kamadya sa niki katong niya hagi pa. Kabuos lang kadya tikusog ka kay wala madyasan ba. Lagi kay ko alam siya. Oo, wala siya ilagay. Dali ayaw ko. Sa Negatibo. Mga sa Si ano man to Si Andrea. Andrea. Suga na ano usok kay ba. Tapos sabuligan ko diya to. May galing kayo wala nagkuha na ang unsa. Ang Alarm. Kasi din siyang iwan Sa manang bangko? Record. No, kasi na may bangko na rin dito. Wala naman eh. Tagal na ito eh. Asa to si... Bali-bali na natin eh. Okay lang ka, Jen? Yes, kaayo. Okay. Dana. Perfect na ni nato for onya. Bali na lang ito Set na aside. kaya. Bali na lang eh. Sige go. Ganun tayo sa monitor niyo. Napapakalimutan, ma'am? No, apa, Jude? Mag-fry pa ko daan og bacon. Pag-hi sa vlog. Hi. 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 Hi vlog. Kamusta ka vlog? Wala sila mabanggitan ng mga kuandere, production team. Hi vlog. Wala. Nako diya. Naday ka diya. Joke lang niya. It's Sunday afternoon with Mommy cooking. May cooking. Alam ka, tira. So, saan ba nila ako niya? 1 teaspoon lang di ay ni. Tama na di ay ni isa. And... Okay. So, okay na ito. And ito. Katong tissue na lang yung dyan. Ito na lang yan. Ay, pero... Adara. Tangaan ako dyan. Uy, everything na ako ang kuan. Na ano, pala lahat talaga. Tama ba niya ako ginawa dyan? Tama. Tapuhan sa nato bago nato. Basta na yung panibagong Fine. hot. Next mo, ma'am, is ano na pala mo, ano? Ako na ning, ang meat na. Pabukala na lang ako ang meat. Dalang water? Oo, please, Sure. Jen. Mamo, okay ko mama. Oh, sige, sir. Okay na kaayo, sir. Ayaw ka pala ka diba, sir? Don't you worry, diha, sir. Okay na ba na siyang water, ma'am? Oh, bumagad pa ito gamay kay Porky man good. So this is the pork. Yeah. And Sir Ana dyan, kanina lang wala ko kabulot sa akong pagkabay. Sige, ma'am, sila. Ako ang sada ang iyon sa ang pineapple juice. Kana- Extract daan. Yes. Soy sauce. So, okay. Tawag na kay Josh. Ay, thank you. Kanila lang, Josh. Sige, itong kauna. Lavender. Hala ko dali, ma'am, ha? Sure! I-transfer man mo ni Dai nun na. Oh, i-transfer na ako siya during the answer. Teka, ano ay ani ko, ani. Diyan sa Janiel.
si Janiel, uy. May kutsara. Sige lang, ulit na lang. Ay, kanipod sir, mamaliyog na lang po Okay, ano sir. bata na. Eh. Oo, kani pork slices. Kana lang siguro Isa sir. lang? Oo, isa lang. And ang fruit cocktail for the ice sir. Ay, gusto din yan ni Apilon sir daw to part judacious sir. Kana siya pang last. Ano siya. Thanks much. Basin sa mga natin. Sir, thank you kaayo. Kanang isa mo. Kanang isa po sir. Kanang. Okay. Fruit cocktail. Thank you kayo, sir. Dali na lang dati, sir. Wala ko ano din. Tapos ang kutsara. Gawin na sama. Salamat. Kaayo. Oops. Yan. Tapos. Pinuboy naman siya sa akin. Nasa to asin. Hi, Jania. Yes. Basta sana ako ng pat ng Sure. O, adaan ikuan ni for season.
seasoned with salt and pepper. Ma'am, isibog na ko kadali ng mga Oo, gamay kira mga. ka ayo, sir. Why ka, sir? Sabi ka mag-isip sa content mo. This one. Okay na niya. And the other. Baliktad. Baliktad ako. Okay. Season with salt. Pero kana di ani sa ipang ano Jillian. Oy. Kana lang yung appeal. Ano mo na ko? May gusto na. Para mahigan niya yung ano. Kubo na ba? Hindi yan natin. Just check ko. Lagi pork hamonado. Oh, Ano may pork naman? hamonado, no? Kaya mabalanse siya ba na siya pinya. So, hindi na siya kayo Isis sinful. kayo karot, sige gingon sa po na. Di mo ko balong muluto na. Ano na lang. Hindi ka balong muluto. At kutag YouTube. Bitaw sa YouTube! Karon lipay na kaya ko siya kay. Daga na kayo nibalaan. Simbalan. Oo. Yan na siya dito. Daganjit kayo, dalira kayo mga instructional video sa Actually, YouTube. ano ko, yung siglag-lag ka, hindi ka rin away cooking, pangbalay ko. Tinuod. Eh, malingaw po ka. Pero ang problema ng anak, sama na ako, buda ko. Ang buda ko. Mulang ko ano. Kapatuloy siya. Pabukalan nato daan ang pork para unya sa live. Diretso na lang ta maghimpla. Iba na ta maghimpla sa uban. Update! We are almost done. And ready na ang ingredients for the fruit salad. And we have the cocktail, nata de coco, the red kaong, the pineapple strips, and the apple. Tapos ang condensed milk and all-purpose cream. And for this side, this is our hamonado. Ipabukalan nato. Ay, sorry dyan. Okay lang. Pabukalan nato daan ng hamonado para later timplahan na lang na siya. So na natin din pang garnish, na natay salt, toyo, water, pineapple juice, and ato ang lamas. Karon after nato maluto ni, ato anang prituhon ang chicken strips for the carbonara. And we are ready. So good luck to me. Ayan, ready na. This is for pork hamonado, for our carbonara, and for our fruit salad. So ready na taon niya. Ato na si Dayan ron. Ayan. Hi, hi. Makeup ko. Magani mag-makeup ta, mag-retouch ta. Dili pwede ba magkuan, makisilingan. Mag-makeup me. First time ako magluto ulit. Mahilig din ako makeup. Pero may gamit kami ka makeup. Ano, di ba ako benefit, cosmetics. Mahilig ko makeup. Dahil hindi ko makeup. May na ako makeup. Gusto ko dahil. Punod siya akong bago. Mahilig kong palit. Yan, nasa ka kapalit og mga imuhang bag. Anak? Hindi ta kog gamay baka na ganing cellphone o wallet na ang magdala. Nasi. Sinatag mo sa ko ah. Pinood yan ni FB. Hindi ko kabalo kong distinguish po. Kuan ni tag kanang kani siya nihatag ni siya sa kuha pero kuan yung gudi siya store bought ni. Hindi siya kanang Wapo kang headband, girl. Send na lang kaya last time. Salamat, Shopee. Halibis dyan, picture na ito diri.
Salamat, Shopee. Salamat, Shopee. Makababa ba yan yung ham? Okay, 1, 2... Wait lang, wala kay props. Get it, props. Wala kay props. Philippines! Ay, saan na ito? Ay, Okay, 1... ay, ubi to, pangit. Wait lang. Okay, standby, 1, 2... Thank you so much, Kuya. You're so supportive. Okay, let's Very supportive. bongga. So, doon mo lang kay Miss Diana picturean. Correct. Thank you, Kuya. How done yung mag-picture, Kuya? Uy! Nasa siya mo to? Diba? Ha? Remote. Emo? Video or... Oh, not for the vlog? That's Kuya Billy. Pwede ka na Busy. Mag-practice daw ni. Vlog si... Oh, gani, pang behind the scenes. Sige, saan gito ko yan? Sige daw. O syempre, dili na ito kalintan ang pinaka-espesyal na recipe karon Diba? diba? Kuya Billy na dyan ako. Hey, what's up, guys? Alam, nangit-ngit man. What's up? Yay! Hello, Mommy Ara! Hello, Diane! The one and only Davao Food Guide. It's such an honor yan nga makashare sa screen with you. Hi, yan! Pero murag mas naulaw ko yan, kaya mas hawad mo ka magluto kaysa sa ako, ayan. Ako ganito ko na. Natingala ko ganito no. Kaya ako ang natin rin nag-work. Ikaw naman ito natin ako diha nagluto. Sige lang yan, kaya samtang nagaluto po ko diri, tabangi po ko mga imong mga tips po nimo sa pagluto, di ba? Kaya para makashare po ta, syempre. Kay para sa imuha, wala pa kay idea, di ba? Kung sa imuhang lutuon, para karong Noche Buena. Yes, Actually, exactly. parehas ta. Pero kini karon, ako aning nakitaan yan. Kining una na itong lutuon, nakitaan ako niya siya sa alaskaredkitchen.com. Daghan kay mga recipes dito yan. Daghan kayo pwede na itong lutuon ng mga dali lang. Baka na ganing, abi na ito glisod, pero ginapadali di ay. Sama ani atong unang lutuon yan. Pasko na dyan, Mommy Ara, no? Happy kayo kung nga hapon, te. Kauban ikaw. Excited ko matilaw yung mga pagkaon. Hala, ma-pressure ko na kay iba. Sige, makonta mo sa Davao Food Guide. Pero okay na! Yan, ang una na ko nga lutuon yan kay pork hamonado. Na-mention ni mo ganina ang katong ASF problem. Muna po niya akong tip para po sa mga mommies and daddies. Pag magpalit ta og pork, let's make sure na sa reliable gyud nga mga palitonon like sa NCCC supermarket kana. Aron makasiguro tayan, di ba, nga safe, luwas, o kanang okay ang kaning pork nga ato ang lutuon. Pero para pud sa ato ang mga kaigsoonang Muslim yan, mananghid pud ko daan nga pwede pud aside sa pork, di ba, kaning sa mga non-Muslim sa to, pwede pud og chicken. Pwede pud nilang himuon og chicken hamonado niya siya. So unsaon ba? Kini na yan. This is the moment of truth. Nangurog ko. So una, syempre magutang tag oil. Kana, gamay lang ang oil. Dili kayo na to daghanon kay since pork man ni siya. And then, painiton lang nato ni siya gamay. Ikaw ba yan? Nakatilaw na ba kaaning kuan? Pork hamonado? Nakatry na pud ba ka og luto? Wala pa ako kaluto o pork hamonado, but favorite na ko ang mga hamonado na dishes. Iganahan malupuan ng mga kanina slightly sweet. Sweet! Yes. Yes! So sure ko kani perfect siya kung pang Noche Buena, especially karon walay ham. So, Yes. pork hamonado na lagi mas diba? Katibig pa kanya. Maganahan pa itong family cake at huwag ng nilutuan. And syempre, pati po sa mga bata, malingaw po ng mga bata aniyan, labi na sa mga picky eaters na to nga mga bata, di ba? Pwede kaayo ni sa ilaha kay na siya kuan, katunggingon ni mo ganina nga medyo tamis. Kini yan, kung makita ninyo nga to ang pork, medyo kuan na siya. Ang kuan na nang i-prepare kaganiha, oh. Para sa mga mommies nga interesado makakita sa behind the scenes, nga ako ang samtang ipang-andaw na ako ng mga ingredients kaganiha, tanawan lang niyo sa to ang vlogmas. Vlog dahil na to siya sa Mommy Ara Casas Tumuran sa YouTube ko, di ba yan? Nakita ano dun mo ganina yan, busy kay ko dahil nag-atiman yan. Inganag yun yan, no? Basta ang mama dito Ang mama yun. Pero usahay naman po, basta ko ang bana, mahilig man po magluto ako ang bana yan. Actually, mas lami po siya magluto kaysa sa ako. Pero sa karon, Yes! Siya na ito palutuan ni mong bana. oo! Yes, kay nagtanaw ni Sharon, basi for sure, mag-text dayon ni na, unsa man to imong hangkuan, ana, pero kini siya, ako din i-cook with love. Kay ang anak ta din sa
Alaska. Diba? Himuon na to din siyang kuan. Himuon na to din siyang mas creamy. Okay. So, kana siya. Ito lang ng, since na half-cook na ni siya, half-cook na niya to ang pork. Kana. Ato ang, dinhi sa ato ang bowl. Hinahin na ito gamay ang kalayo din na. Ato ang bowl, ato ang i-mix ang kining pineapple juice. Yung kabala kung medyo naglibog mo sa kalaghan, sa kagamay lang, ng mga ingredients atong kinahanglan, i-check lang yun ninyo sa www.alaskaredkitchen.com. Na dito ang complete recipe para ani ato ang lutuon. Kaya na. So, apilan po na to siya og brown sugar and garlic. Kini. Nindot ni siya kay naamang good siya pineapple juice and kabaluba mo ang kaning pineapple juice rich in vitamin C, beta-carotene, antioxidants nga dakong tabang para ma-reduce ang risk of heart attack, stroke, and other diseases. Kani. Nya kanya tong mixture karon mo ni ato ang isagol dinhi sa ato ang pork. Ana. Depende na sa inyo ha kung unsa kadaghan. Syempre kamo nay tansya kung unsa mo kadaghan mga unsa inyong balay. Para sa amo abang mo nga gamay lang ni, small family lang ni, so kasya na sa amo pila ka slices of pork ana, or kung bibog yun kaayo mo sa inyong balay, like you're a family of 5 ana, mas nindot pud na siya nga daghan-daghanon pud na. And ang nakanindot pud ani, inyo lang ni siyang after inyo kita hinapay extra. Ayaw ka pala nga kay inyo lang na siyang ibutang sa ref, store lang ninyo properly, pwede pa na ninyo makaon para sa next pa ninyo nga pagkaon. And kaganiha ko nasulti na ako nga ang pineapple rich in vitamin C, beta-carotene, di ba kaning mga kinahanglan nato para ma-avoid ta sa stroke and heart diseases, naapod niya siya garlic. The more garlic nga itong ibutang or ahos nga ibutang ani, the more nga mas healthy po siya. Nga no, ang kaning garlic manggod, it helps us lower our cholesterol and ato ang blood pressure. Oh. So kini na din isa sa ato ang pan, sa atong karahay, ang ato ang ginaluto karon. Kulato na lang nato siya nga mubukal. Pabukalan lang siya. So, kani kay half-cook naman ni siya. Ato ang takluban ni siya. Ang half-cook naman ni siya. So, ato na lang ning hulato na lang for about siguro mga 2 minutes. Ana. And, syempre, while ginapabukal ni mo ni siya, no, nagan ka pwede mga mabuhat pa. Like, mag-prepare na ka sa imong fruit salad or para sa imong carbonara, ng mga ingredients and everything, diba? Kana. So, pabukalan lang para magsabol-sabol jud ang lasa. The more nga magsabol-sabol ang lasa, the more nga mas ganahan ang kids, ganahan si husband, si lola, si lolo, Okay na ba? diba? Everything, kana, pwede kayo na siya. So, that's it. And karon, after na siya, pag mabukal na niya siya, dili na to kalimtan ang pinakalami o ang pinaka dapat dili mawala nga ingredients sa ato ang pork hamonado ang perfect! Ang Alaska Evaporated Filled Milk. Kani yun ang pinaka-secret para mas mahimong creamy ang ato ang pork hamonado. Tanan dishes actually nga kana ganing magkinahanglan o milk. Tanan dishes pwede kayo na nato siya butangan o kaning Alaska Evaporated Filled Milk. Ato na ning pang-kikip ang uban ana. So this time, as you can see, nagsugod na siya kabukal. Pabukal pa nato para mas manuot yun gani ang kuan, ang flavor, ang lasa sa pineapple juice, sa toyo. Kana. Yan. Diba? The more garlic, the more sarap. Oh my goodness. Kabalo ba mo? Share lang na ako bisabon ang pinangutana. Ang ako ang anak, Diyos ko, ganahan kayo na siya o kanang mga lamas. Ganahan na siya o garlic, mukhaon na siya o onion. Pati ka ng ganing kamatis, ay papakon yun na niya. So, ang secret lang yun, ana, para sa mga mommies karon nga na yung mga picky eater, ng mga anak, kana lang, ato lang yun silang ipakita nga ginakaon po na to. Kaya kung di po itong kaon o mga gulay or mga, kung sa'yo gusto na ito pakaon sa itong mga anak, kung saan na ito sila pag-awhag nga mukhaon mga anak, diba? Ayan. So, this time,
pwede na ni siya. Pwede na nato ni ikuan. Butangan og ato ang kini ato ang special ingredient nga this is the Alaska. So, ang kani siyang Alaska, mga mommies and daddies, this is, wait lang, ako ituyong gamay, 370 ml. Kani siya, i-follow nato niya siya sa Alaska Red Kitchen nga website, okay? And kani tanan, ato aning ibuhos din sa ato ang pork hamonado nga, gina-prepare nato para mas magawas ang iyahang lasa. There you go. So, yan na. Ayan, masimbutan na gyud na ako siya. Sus, kung napa ako ang anak nga siya na din, hiwa na, mag-atang na siya, sa kiliran na ako, di ba? Kana, and then, ato alang siya, i-mix, pabukalan, hinayan lang po na ito gamay ang ato ang kuan, ato ang kalayo ha. But again, para sa mga bago lang nakatutok, ang kaning ato ang basig matingala mo nga nung gisagol dayon sa pork ang ato ang mga ubang mixture o kaning ato ang Alaska. Muana ni siya daang gipa bukalan kaganiha, i-pre-cook na nato na siya para syempre ang ato ang ma-share din sa inyo karon is ang ready na gyud. And samtang kana po na dinhi, syempre na mix na nato na siya. Karon butangan pod nato og kining pineapple slices para mas juicy gihapon. Ang pineapple juice mas magawas pag yun siya utaman. Diba? Let me use this one. Pineapple juice. Mga pineapple chunks, kana, pwede na kaayo na siya. Or, mas gwapo dyan siguro, mas lamig kung kanang fresh na pineapple slices, yun ang ato ang dungag. Kung nakita ninyo ni, na ato din kaning ato ang pineapple nga isa din slice, para na siya unya, para sa ato ang plating. Para mas nindot, mas appealing, di ba? Mas ganahan ang kids. Ayan. Nakatry na ba mo ani? Sa mga nagtanaw karo, nakatry na ba mo ani? I-comment din ninyo sa baba kung nakatry na mo luto ani. O, syempre, kabalo ko na ay uban din hipod sa tuang nga kanang how gyud kay magluto sama sa ako ang bana, how magluto daghan og mga ginasagol pa nga mga ingredients, unsa pa man ang inyong mga ginadugang sa inyong pork hamonado para mas mulami. Ana, babukalan lang nato na siya. And ato na siyang gimix na. Ayan. So bang inyong mga kinahanglan, mga ganahan. Ana. Sulti diri ni May and Comelanda. Wow, kalami ana oy. Magbasa sa tag comments ha, samtang nagahulat nga mabukal na ni siya para mas luto jud kaayo ang ato ang pork hamonado, ang ato ang di ba na nato mga mixture katong sa toyo, pineapple juice, and katong ato ang evap nato. So basa sa tag comments, wala ay si Leonor Bayo, wala pa daw siya nakatry. Kabalo ka Leonor, after aning live sa NCCC Supermarket karon sa to ang 12/12 Christmas cooking show adto sa website sa Alaska, that's alaskaredkitchen.com. Naa dito ang complete ingredients, ang complete procedure, naa dito pwede na to makitaan. Ug kung tan-aw nimo nga dili kaayo nimo kaya sa imong level, di ba naaman tay sarili-sarili nga level sa pagluto. Depende kung kani kaya nato ni siya nga lutuon, kani dili kaayo. So depende na siya. Naa dito mapilian nato na mga pwede for beginners, pwede for kanang mga intermediate, ana na pwede po jud sa mga pang chef na din nga level. Kompleto daghan gikan sa sudan, sa mga desserts, nakita na ko dito sa alaskaredkitchen.com. Ayan, so nagsugod na siya bukal. Yehey! Ready na ni siya kaayo. Ayaw ka pala kung medyo daghan kaayo lang ang iyahang kuan ha, ang kaning ato ang mixture. Kay unya sa pagplating unya, depende na sa inyo ha kung unsa kadaghan ko lang inyong ibutang. So, dili nato siya ibutang later. Na, pwede mo magdungag og peppercorn. Ayan. Depende kung ganahan ba. Pag naikid siguro unsa ba ninyo ang kids, ganahan pud ba sila og halang. Nga mo uban bata ganahag halang, pero mostly gyud dili ganahag halang. So i-control nato ang amount of pepper nga ato ang i-dugang ani. Diba? Creamy kayo siya. Mura siya og ang yang pagka-style sa pagkaluto, mura siya og adobo, pero creamy siya. Let me show you unsa siya ka-creamy ha.
see that? Kana. Creamy siya tungod kay naatay. Naatay Alaska Evap. This one. So, magpalit mo og Alaska Evap, sure na dyan ka 370 ml. Kana. This one. Ayan. Nabukal na. Oh my goodness. Pwede ba kung magkaon po ani? Dayan. Kaulo na ito ni Unya yan. But anyway, kani, magsugod na daw siya og browse si Mariz. Ay, paspasa sa comment section na to si Mariz. Sugod na daw siya browse sa website. Yes, Mariz. Kaya diba, sige na lang tag YouTube. Sige tag tanaw sa mga, karelate ba mo sa ako ang mga mommies and daddies? Nagatanaw po ba mo og ka ng mga mga luto sa YouTube. This time, mas gwapo jud na kita jud ang mag-study, kita jud ang mag-alam-alam ani praktisa nato bago nato i-prepare sa Noche Buena. Ipabukalan lang na ako kadali ha. Magbasa sa anta. Kauna na, ara. Yes, Dayan! Of course, proud kaayo ko ani ato ang dish, Dayan, and I'm sure mas maganahan pud yun ka ani. Ano no, tanaw pa lang mo murag may kanina may nakita on for lunch. Kaon gid ko yung giluto. Yes! Eh, kabalo ba kayan nga ang kaning pork hamonado pod siya yan is dali lang gyud kaayo. Dili na ni ka nang ingon gani nga palisod-lisuran pa ta og tanan-tanan. Kay ang pork manggod, pwede ta kani ako ang gigamit karon is pork chop ang kanang slice niya. Ikaw ba yan? Unsa ba ang gusto nimo nga kanang pagka-prepare sa pork? Katubang na ay medyo adobo style, yan ay fat, Ako no, tanaw na ako kung magluto ko ng munado, kanak na dyan na recipe. Ako gamiton kay Papa. yes, Ako wow! Kanang ginanasa ko ka ng hawaan yung una, bago yung ingana na way pagluto. Correct. Tayo kay kan mag-gelatinous na yung skin. Ay, oo. That's right. That's right, yan. Ayan. Siya sa pata. Gamit siya sa tanan, anything with Alaska. Malamig din ang any dish. Anything with Alaska, that's right. Kaya mas mugawas pa ang iyahang lasa. Kung ikaw would yan palutuon, basig napaki-secret din na yan pag magluto pork hamonado. Unsa pa ba ng mga ginadugang aside sa love. Next. Kakuin. Pero usa pa yung mga ginadugang para mas lami niya to ang kuan. Lamig po siya, kung gusto niyo po i-elevate any dish, any nice soy na dish, Yes. na like adobo, or kanang hamonado, or any na kanang murag masarsa na pork, pwede siya butang ang dash of paprika. Paprika. So a dash of paprika will elevate. Thank you kay Ma'am Ha. Dito, Miss Jan. Nandito na pa. Ikaw, Jun ba? Ikaw, Jun, ang nagpanghatag sa first time sa for accepting the challenge. 1, 2, 3, Yes. smile. Smile pa mo. Wait lang, isa pa, Josh. Okay na siya, wakatulog gabi, ma'am. Kasi, nalungkot. Miss Dayan, go. School mo. Smile! Si Lara ang artista. Ay, stand up, Lara. Ayan. Okay na, Josh. Thank you. Ako po, di picture namin din. Hala, ka dito. Mag-picture na ka. Di ako happy na ito. Bel-bel din. I-half lang na ito para di happy ang bel-bel. Smile tayo. Ana lang. Dawal lang. Hindi lang, magplano. Sige, okay lang, sir. Okay. Ay, naray. Cut daw ang display. 1, 2, 3, smile. Apa? Isa pa ka na mag-smile. Wala. Tama na yung mask. Mga bitaw ni photo. Supportive husband. Ganun niya si... 1, 2, 3, smile. Okay. Yay! Makagwapa dun na. Kayo, iPhone 13. Hindi mo na lang kung mask. We're done!
Congrats yan sa imong first ko ay. Thank you. Masundan na jud daw niyan. Di ba Miss Jana Oo no? naman. Hala. Hanapan natin yan na airtime. Ang bagong host ng Davao City. Correct! Daghang kayo po. Oh, Cheers!